Te, Oh, unsay Arabic sa kwarta? ta? Oh, Pulos. fulos? O pulos. Kung sa Bisaya, Wala kay kwarta, wala kay pulos. Ay pastilan, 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 yun akong di malasa. Nakakain na lang ang mantika. bilib ko sa mga babae bisag gapait na ang kinabuhi. Basta ang kilay, dili lamang hiwi. Ay pastilan, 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 yun akong di malasa. Nakakain na lang. Kaparandon, Ay, saman, ang gugma mo ag lubi. ang gugma murag lubi? Oh, Ano man? kadugayan. At tugkan nagbutbut. Randon, Oh, kasi naa sa Pilipinas nawala si lain lasod. unsay naa sa Pilipinas nga wala sa laing nasod? Oh, Unsa man? kawatan. Namo gyud kawatan sa laing nasod. Lahi ang kawatan dari sa Pilipinas. Ngano man? Ang kawatan dari sa Pilipinas. Mutabang pagpangita. Wag utot mo basta oy. Buwanin mo utot oy. Gilabay bitaw na kay baho. Kisalo pud nimo nadalo. Basta, Ah, pwede ko mangutan? ay kabalaka. Pwede. Oh, May problema. Kani kay okay ting init ba? Ay, mangutan ko ning juice ka ning Sunday. Sunday. Dili pa ipautang ni kay Sabado pa. Ano man? Ugma pa Sunday. Pwede ka mangutan na. Unsa man? Dari ko. Dihara? Dihara. O dito ka. Lakaw ko. Wala man ko. Oh, Dari mi. oh. Usap dito. Buang siguro ko. Okay. Ning labay ko, wala man ka. Unya. Amaw na ka. Karundal, Ah, pangitaang gamay na kok. gamay nga ko. Oh, Diri mo kakibutang. Gamay nga ko. Wala may gamay ko. Dako, manip, taka, nari gamay ka ko, ani? ano? Ah, Nga, di gamay nga ko, ani? sa una ka na naay Yeah. gamay oy. Nara oh. Nara oh. Tap na puta, paparundon. Oh, sige, flip-top na puta. Alang naong ako. Ay, nung sa manang naon mo? Ay, kuya, hawag ka. Loon sa manang klasya na. Sama na. Ah, sige. Basti, ani? Ah, si Basti, ka. Sige. Ako yun na. Yo, hapit nating klase. Si Basti sa kakapoy magisingisi. Iyang maestral pod masuko. Kay si Basti, miskwila, wiligo. Ini mo suga. Ah, Hadok bisag kisa. Habang na ka sa mga sawa. oh.
Natago sa ilalong sa lamisa. Come on! Flip Top Season 2003. Million. 2000 Million. Pieces. Okay, Flip Top. Lift up me. Okay, ikaw na basta. Sabot ka na ng isa eh. Si... Oy, nagkalo. Puso ko nagkalo ng batal man. Sige. Sige, ako na po na. Ako yung una. Ako yung una. Sige. Five. Ang Pasko ning labay. 13 ni mo kalipay. Ni apil tekag skip siguro. Apil kag skip? Oh. Imong nadawat puro. Karapad. Luma na mga himong clip top. Siya na pa daw. Anaygon ka sa Pasko. Oh. Wakay ligo. Ulo kayo. Oh. Yung karada, pangugas. Ah. Puro mong itlog, walay hugas.